Aside ana, we have our spiritual nature. Sa ako nang giingon nyo kaganiha, naatay buhi nga kalag. Actually, ang nagstorya karon siyang tubangan, ang ako lang physical nga body, tungod sa akong physical nga mouth or throat, na dungog niya akong tingog, but deep inside, na ay soul behind this body. Ang akong thoughts, gikan ni sa akong soul. Na ay kay kalag, na kay spiritual nature, and therefore na kay spiritual need. Na kay need, gahapon, nangita kag food, nangita kag water, kag giuhaw o gigutom ka. Physical need na siya. Pero sulod siyang body, na kay soul, imong soul nagdemand o nagneed na siya mga spiritual food, spiritual water, spiritual nga satisfaction. Na something deep inside in our body or life or nature nga dili gyud ma-meet o ma-provide sa mga material things. Muna matingala ta, mo acquire tag money, nung dumo sa una, mingon ka nga, well, maka-income na kog 10,000 per month, satisfied na ko. Gitagaan ka sa Ginoo, sinitabo, kulang. Nangita kag way nga mo improve. Lord, tagaan na kog 20,000 per month, satisfied na ko. Gitagaan ka, kulang gihapon. It's because it's not about money. There's something nga ginalong imong inner being nga bisan pag nakay kwarta, nakay relationships, nakay power, na kay mga material things, kulang gihapon tungod kay that time ang imong soul nay nagdemand, nangita og nangayo. O bisag kung saan nimo feed imuhang soul sa mga material things, dili gyapon na masatisfied. Kaya nga tong soul nagkinahanglan nig spiritual nga satisfaction. And only God can satisfy those spiritual need. Muna ang tao kung di sa muduol sa Ginoo, empty ug kulang gyud siya gihapon. Muna nakapayunik sa tao. Naay part na to nga kita lang makasabot sa God ug naay part sa God nga kita lang po'y makasabot. Inana ka special. Ingon ni Prophet Isaiah sa Isaiah 55 verse 1 and verse 2. Tanawa si Prophet Isaiah, tanawa imong life. Everyone who thirsts, come to the waters, and you who have no money, come, buy and eat. It means free. Nganong free ni siya? It refers to God's grace. Verse 2, who do you spend money for what is not bread, and your wages for what does not satisfy? Ingon si Prophet Isaiah, duol mo sa Dios. Free iyang grace, free iyang mercy, free iyang love. Wala pa ni duol ni Christ, ni surrender ni Christ nga gipaninglan sa iyang utang. No, gibayaran na ni Christ ang ato ang sala sa cross. And therefore, na imong free iyang grace, free iyang mercy, free iyang love. Munang once mo duol ka sa Ginoo, feel ni mo gyud ang satisfaction kay gibayaran ni Christ tanan sa cross. Na-question si Prophet Isaiah, nganong si kag spend si mong money nga di makasatisfied si mong soul? Nganong dagko kitag investment sa mga butang nga igo na makapaibog sa tong mata pero di gid makahatag og satisfaction sa tong inner being. And this is reality, no? Dagko kitag plans sa atong life, dagko kitag mga goals sa atong mga listahan. Pero I don't know, dako bag part ang nag-goal ba gyud kag improvements sa imong spiritual life. Nag-goal ba ka nga one day unta sa church mahimo kong leader? One day makadala kog souls diha sa Ginoo. One day kini ako mga bata, apo, anak, auntie, lola, lolo, madala nako ni sa church. So only God can satisfy. Now, tanaw na to ang background sa mga katawhan before. Si Alexander the Great, one time, na balaka og naguol siya sa iyang pagka-great conquerors, ingon siya, wa na ko'y i-conquer. Naguol siya, kaya wa na siya i-conquer, and that talks about power. And buto na naon, well, happy na unta kini siya kay great conqueror, pero naay sadness iyang life. Gani, worst ang iyahang namatyan. King Solomon, he's got relationships, 700 wives, 300 illegal wives, 1,000 tanan. Plano mo labuan si Solomon? 1,000 ka mga
babaeng Solomon, this talks about relationships, sexual demand, fleshly demand. Aside pa na, according sa record sa iyang time, pinakadato si King Solomon. The wisest king, pinakadato during sa iyang time. And you think happy si Solomon, satisfied si Solomon? Ingon ng Bible, dili. Ug wala siya na satisfied. Ingon pa siya, well, ang tanang butang nagalabay, nagaabot, nagalabay, wa gid kay makita nga katagbawan ilawom sa adlaw. It's because na-realize ni Solomon nga ang pinaka-importante sa tanan, dili material things, dili power, dili relationships, dili money, kundili ang imong personal relationship sa Ginoo, imong status as a child of God.